RMN Production Center. Mudalit kaninyo nining subilanon. Hilom na anak. Ili. Tulog ka na. Wala di. Imong nanay. Laylay sa usa ka mapinangdaong inahan. Kadto tienda. Bakal papay. Ili tulog anay. Bisag unsay mahita po. Dili kabiyaan ni nanay, anak. Pasakitan ko ni mo, Mila. Mauni angay ni mo. Dugo. Dugo. Anak ko. Dili ka biyaan ni nanay. Oh. Laylay. Nabati ko sa ang Laylay. Hait ka magikan. Oh. Ayaw. Ayaw! Ah! Ang laylay ni Mila. Ang laylay sa sakinahan, makapahinanok sa iyang anak. Apan kung may bawati kang laylay sa tungang gabi, mahinanok ka kaha. Ang laylay ni Mila, tagsulat Marites Parba Albores, Direktor June Caraca Pujanes, Spener Joel Bense, Recording Editor Randy Tayag, Soundman Aldwin Nakurda, dalit sa RMN Drama. O karon sa sumpay ni Bagotang Sugilanon, ang laylay ni Mila. Dili ko makahimo sa pagdali. Tungod sa akong kahimtang. Stanley Apo! Oo, sanay na itabo ni mo. Tubag ako. Stanley! Lola! Ah! Stanley? Nagbarog ka tumoy sa hagdanan. No! No! Stanley! Apo ko! Ayaw pagbarog niya sa hilit sa hagdanan. Mahagbong ka! Atras! Atras, Stanley! Hindi ko makahimo, Lola!
ko! Atras! Ngano? Siya sa akong luyaw! Siya sa akong luyaw, Lola! Unsay buot ni mong ipasabot? Si Mila! Siya sa... Ano? Stanley! No! No! Sabagay ko, Lola! No! Lola! Ayaw! Ayaw ko itong bon! Ayaw! Apo ko! Nagpangumputistan ni sakop tanan sa hagdanan. Ingunog sa may nagtukbo niya. Pero ako'y nakita. Naglutaw ang tiil sa akong apo. No! No! Buhi siya! Buhi ang akong apo! Lola! Makabuhi na pikas kamot sa akong apo. No! Lola! Stanley! Lola! Stanley! Stanley! Ay, katapusan unat ko na gyud kini. Das magan ko na lang gyud kini kusog kaayo og putahan. Ganina pa ako na priso din sulod sa akong banyo. Din sa akong kwarto. Baya, gipalingot ako bugbog. Das magan bin na ako be. Honya. Das. Ay, tre. Agay. Agaray. Wala man ko kabrek. Agaray. Agay kasakit sa akong lawas. Salbangis, kapuntahan. Anong kalit ba lang nag-abli, oy? Labon ganina, bisag giunsot ang karate, wala gid ba abli, ha? Ang kikalibukan ko lang. Kay nganong nalakapan, unta, naaman sa sulod ang lak sa pultan. Unya, ano dili ka man ginwabli, ha? Karan ka na inoon, maabli kalit, kanidwastag na unta ko nimo. Ginas maganda, unak. Salpahis ka? Nados mo, nahinon ka? Ang garay. Sumot, orig, singot na ako, ay. Bago pa man ko na liga. Mabalog na ka. Ay, nagdali-dali man kani ko kaligo ka kanina kay wala pa mawagtang senyora na preso na sa dinoon ko. Magatawag para ba na ako, enta? Na preso ko din niya. Magali ka. Mamubo ba ka kog balik, no? Kay, nanimaw, mantingali kog, kani akong singot, ay, nanimaw, man. Ay, madlok man sa dinoon ko, ay, nga mapriso kog balik, ay. Stanley! Hoy, siyalan to. Apo ko! Tabang! Hoy, ala, ang senyora, ginawag kong tabang! Nareng! Maluhoy ka! Tabang yang akong apo! Tabang, Nareng! Hala na, tabang ko na. Tabang? Nana, senyora! Nana ko! Apo ko, Stanley. Apo, tingog. Niya na si Lula. Nakapadool na si Lula. Apo, ni anak ko. Dugo. Nagkadugo ang ihango. Apo, no. Dili mo mahimong bihaan si Lula. You promised me. Dili ni mo bihaan si Lula, right? Busa pagmata.
Pagmata, Stanley. Pagmata. Nareng! Senyora! Ni anak ako. Napriso gayod ako sa... Ay, kinaka! Naring tabang. Oh, Nyira! Nyira! Nga anong busy ka ang kimong mga mata nga nagatanaw na ako, senyora! Hobo ka, animal! Sialan! Ay! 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 Halala na! Ang gagay na tarantano ka, senyora! Ay! Gay ka ako sa banyo, kaya napriso ko ganina pa. O pagsampitin mo, dili pa dugay nga nakagawas ka. Oh, halala, ay! Natarantar ko nakadungog sa ibog tingag. Mga nalimot lamang ko. O milaos kong dalagan. Halala, alaga hubo pa man ay ko. Ala, nakita mo yung Diyos panas. Ay, naman itong tapis na ako. Agay kaulaw, Diyos panas nakita. Animal ka na rin. Wa ko'y labot ko nubo kang nga mo gawas. Pangayog tabang dito. Adto kas gawas. Balag maging na nakakinalan madanga ako nga po sa ospital karon dayon. Pagdali! Dagan! Oh, talaga hubo ko, senyora? I don't care! Dagan! Ay! Kamakahadlok ba niyo magmusinggit niyo na ay? Madagan ko. Bikoptan ko ning duha ka bukid. Ay, magtawag na ko panabang sa gawas. Magkatang ko, o makatabang na to. Nganiapin ngos gawas niyo na. Andira, dagan ko. Maggawas ko, nga maghubo. Hala na. Dili mahimo. Kaulaw. Ay, murab kung nabuang nga magdagandagas gawas nga huba. Adili mahimo. Mudagan ko balik. Adto ko sloyo mo hagi paingon sa amog lawak. Kinahanglan makailis unak kog dali-dali og duster. Aron sayon ray silap. Diba? Ingan bitaw, dali ako. Duster agad. Solo, baragлагаos ng duster. Ay, mabalik na ko sa gawas. Dali ko, ay. Wala no, nagkadugo na patong ulo ni Senyorito Sanle. Kaluoy sa din taon, ay. Magawas na ka. Ala. Sialan, hagaray, ni anasab ka na. Dili na saan maabli ag pultahan. Miundang na lang ko kay hapon na. Mag-alas 5 na sa hapon. Ugma ko na lang tiwaso na ako gibuhat. Ay, salamat. Abi ko pagdili ka na yun mo undang. Huwag ka ba kapuya nga nagsigig lantaw na ko nga nagbugkal sa yuta? I love the view. Ganahan ka sa view sa yuta din eh? You know, I love your view. Oh, May marang, magsige lang kong tutok ni mo. Ni anang hubo ni mong lawas all the way, samtang nagbugkal ka sa yuta. Every time iisa ni mong imong bukton, manggawas ang imong mga muscles. Shit lang. uwa ka ba ilaing buhaton? Gawas sa pagtutok ni mo? No? Muna naka-advantage ninyo mga dato. Pwede lagi kayo mga maglingkod tibok adlaw nga dili magpanghadlok nga way mabuyok. Dili parehas na mo mga pobre. Dili mi mahimong muhunong sa pagpaningkamot. You talk too much. Huh? Oh, ma'am. Unsa ka nang gibuhat mo?
Naghubo sa kong t-shirt. Unsa? Pero, nga naman. Relax. Nangapuwa ka. Nisamot na hinuon ka kagwapo. Napuwa ka gani nga nagbuwad sa adlaw. Mas nisamot ka pagkapuwa nga nagtanaw nga naghubo ko sa imong atabangan. Oh, too late. Karon ka pa po talikod? Dire, nahubo na ako ang akong t-shirt. At tubang na ang balik. Ma'am. Come on. Sabayan ako na ni mo. Nga nag-bra na lang ko. Yes. But it's a sports bra. Dili siya pa sa tanawon bisan kinira ang akong isulob. Shorts and sports bra lang. Come on. Atubang na. Aron matrapuhan ako ang imong naw nga nagkasingot. No. Husto na kining imong pagtalikod. Unahon ko sa pagtrapo ang imong buko-buko. Ma'am, Just ayaw na. move. Ma'am. Saba. Let me. Di na kinahanglan buhaton mo ka na, ma'am. Pero akong gibuhat. Never pa rin akong gibuhat sa ubang mga lalaki nga akong gikarelasyon na. Ni mo pa. Pero wa tay relasyon. Then let's have. Unsa? Gusto kong mabuhat ang tanang gusto kong buhaton niya ni mo, Felipe. Like hugging you like this from behind. Ayaw ko gaksa. See? Dili mahimo tungod kay wa patay relasyon. O pa ko'y lisensya. Give me the license, please. O karon dayon, balik ko na ko si Stanley sa mansyon aron buwagan ako siya ug anhin ako nimo. Sa I promise. Mahalon ko sa mga imong anak. Pagkasamahon ko nga ako na sa kining anak. Mamahimo ko sa kabutang asawa, Felipe. Sama sa imong unang asawa. Adel. Kay galaan, dapiton ko mo sa pagpaminaw sa uban pang masumpay ni bagutang sugilanon. Ang laylay ni Mila. Tagsuat Marites Parba Albores, ubos sa direksyon ni John Caracapuhanes, Spener Joel Bense. Recording editor, Randy Tayad, soundman, Aldwin Nacurda. Dalit sa RMN Drama. Tulagan